Karon guys, maghiskotag bullying. Bully. Kanang hilig bitaw mambuli sa imong kaila, sa imong barkada, diha sa school, especially sa eskwelahan, maghisgotag bullying. Ikaw, kung mangbuli ka sa imong dili barkada nimo o sa imong barkada, kung mangbuli ka, tan-awa daan imuhang kaugalingon. Gikan sa ulo paingon sa tiil, tan-awa daan imong kaugalingon ug bagay ba nimo mambuli ka? Gwapo ka, putiun ka, sakto ka, kwartaan ka, ana angayan ka nga mambuli ka. Pero parehas ra pud nato nga ultimo ra ta, dili bagay nga mambuli ta sa ato ang mga classmates, ato ang mga kaila, sa ato ang mga barkada. Dili bagay nimong mambuli ka. Labi nag imong naong makita nga murag kumot sa yawang pungkol. Ayaw na nagting pambuli, gapakaulaw ra ka aning kalibutan. Kung dili ka gana especially sa eskwelahan, manghilig ka mambuli sa eskwelahan, dili na lang ka mo eskwela kay gahatag ra kag bad reputation diha sa eskwelahan. Makaamong-among ra ka sa ubang mga estudyante ay nag-eskwela. Kung wala kay saktong rason nga mong eskwela ka, kay manghilig ra ka mambuli sa imuhang isig ka classmate, ayaw nag-eskwela kay makaamong ka sa ubang mga estudyante nga gatinarong og eskwela. Kasabot ka? Ayaw sig pambuli. Kay ug ikaw bulihon, og ikaw pasakitan, ganahan ka. Pananglit lang. Kaya sa eskwelahan kay ako miagi man po ko pagka-estudyante. Dili ko mambuli. Dili bagay sa akong naong man nga mambuli ko. Isa pa, dili biya kitag iyaan ang kinabuhi sa ato ang mga classmate no o sa ato ang isig katawo nga mambuli ta. Ayaw tig pambuli kun dili bagay sa imong naong. Kadaghang mga anak og kwartaan, mga gwapo pa, mga putiun pa, wala gani sila mangbuli. Ikaw pagha nga mura kag naog tilapia.